Hapsay ug walay samok ang unang adlaw sa face-to-face classes sa pipila ka mga eskwelahan dinhi sa Lamitan City ning probinsya sa Basilan. Kagahapon makita nga excited nga mipadulong sa eskwelahan ang mga estudyante uban ang ilang mga ginikanan aron sa pagsulod sa klase sa unang adlaw sa ilang face-to-face classes. Hapsay ug walay samok ang unang adlaw sa ilang pag-eskwela sa mga eskwelahan dinhi sa Lamitan City niining probinsya sa Basilan. Matud pa ni Lamitan City School Division Superintendent Mayra Borja Mangkabong nga bag-o pa man nag-abli ang face-to-face classes, gisiguro kuno niya nga andam ug preparado ang matag eskwelahan aron hapsay ang pagsulod sa eskwelahan sa mga estudyante. Dugang pa ni Mangkabong nga siguruhon usab nila nga ma-accommodate ang tanang mga kabataan nga gustong moapas sa pagpa-enroll ug padayon usab sa pagpahimangno si Mangkabong sa mga estudyante ug sa mga ginikanan nga dili gayud nila hikalimtan ang padayon nga pagsunod sa Safety Health Protocol sa Department of Health o DOH aron malikayan ang pagkatap sa mga makatakod nga mga balatian hilabi na ang COVID-19 ug uban pang mga bag-ong variant nga mga viruses. Gipasalamatan usab ni Mangkabong ang mga ginikanan o mga estudyante tungod sa pagsunod o pakipagkooperar niini sa mga school policies and regulations. Lakip niini gipasalamatan ang mga PNP, militar, traffic enforcers ug uban pang mga pribadong grupo nga mitabang sa pagbantay sa seguridad ug kaluwasan sa mga kabataan samtang nagpadulong og anaa sulod sa eskwelahan. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.